At the heart of every Pauline lies the conviction to save souls. Daughters of St. Paul, 100 years of foundation. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Pope chose this year as a year of mercy and compassion, while the Catholic bishops of the Philippines, CBCP, chose this year as the year of the family, and the Eucharist as part of the program and the preparation for the celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Remember, we are not animals, or cats, or dogs. We are persons. So please take care of your children, our family. Remember, our family is the treasure of our hearts. Thank you. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago, Stu and Nancy Santiago, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and Family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Fel Yamido and Family, Royal Bread House Incorporated, Tat and Juji Coronel and Children, Teresita Villa Abrilie, T. Linaw Trucking Services, I Crafter Optical Incorporated, Davao Durian Laundry Services Company, Protasio Takandong, Shardan, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Rudy and Jean Subiaco, Melvin E. Aviles, Porita Lorenzo, Attorney and Mrs. Ellie Britannia and Family, Ampi Icasas and Family, Davao Bote Junk Shop, Director Clara Aurelio, Army Kudal and Family, Paul Berwasa and Family, Farmacia Quiza, Adunay Cargo Express Incorporated, Ramline Resources Incorporated, Mr. and Mrs. Manolito Bibay Sr., DOVV Sales Incorporated, and Adolfo and Malu Ato. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups, DepEd Santa Ana District administrators and teachers, headed by the District Supervisor, Ms. Evangeline Vicencio, Magallanes Elementary School teachers, headed by the Principal, Ms. Evelyn Lauglaug, Thanksgiving intentions of Roy Vicencio and family, and Pudenciana Paig and family. Good health of Porita Lorenzo, Louie, Malu, and Meg Cadilena, Mercy, Cherry, Margie, and Melds Gamale. Recovery and healing of Jermin Chu, Rodolfo Estera, Emil Sison, Dr. Carlos Tan, Manuel Sem, Dr. Alvin Garduque, Andrew Lepardo, Juvilu Garcia, Glorieta Dugaduga, Emmanuel Jan Sariliana, and Concepcion Mateo.
for the eternal repose of Luciana Milagros Elpidio, Renato Lorenzo, Maria Lourdes Espinosa, Conchita Fegura, Jose, Pedro, Sergia, Francisco, and all benefactors of the Paulines RTV programs. Pagampo alang sa mga masakiton. Ginoo og Amahan, Dios nga walay katapusan og makagagahom sa tanan, pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog og panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdahig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Kitang tanan gitawag sa Dios. Ang maong tawag nanginahanglan og matinud-anong tubag. Kung daghan ang gipangayo gikan kanato, kini nagpaila nga ang Dios misalig kanato ug nagpaabot nga gamiton nato ang mga gasa nga iyang gihatag kanato. Kadtong musunod kang Kristo, sayanong kinabuhi nga Kristohanon, o kadtong may bukasyon sa pag-alagad sa gingharian sa Dios, kinahanglan nga mamahimong gawas nun. Walay angay nga makababag sa atong paghatag sa kaugalingon, siguradad man o kahakog, abilidad o kawili sa tao o butang. Ang Kristiyano, kinahanglan nga mahimong gawas nun sa pagsunod kang Kristo ug sa pag-alagad sa katawhan. Ang mumisa karong buntaga mao si Padre Jason Kabakaba, Cavani's Father, sakop sa Congregation of the School of Charity. Ang manganta mao ang Hymnus Christi Choir, St. Joseph the Worker Parish, Sasa, Davao City. Palihog manindog ang tanan ug himayaon ta ang Dios. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon,
aron nang iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anunta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Buot mo dugang si Eliseo og kondisyon sa iyang pagtubag. Gipasabot siya nga kinahanglang mosunod siya sa Dios sa walay pagbutang og kondisyon. Isip usa ka tawong gawas nun. Ang unang pagbasa. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Ang Ginoo miingon kang Elias. Duwigi si Eliseo, anak ni Safat, nga taga Abilmuela, aron mahimong propeta, ilis kanimo. Busa mibiya si Elias gikan didto, ug nakaplagan niya si Eliseo, ang anak ni Safat,
ug nagdaro gamit ay kanapulog duha ka baka. Ug diha say kanapulog duha miagi si Elias kaniya, ug gisulob ni Elias ngadto kang Eliseo ang iyang kupo. Gibiyaan niya ang mga baka, ug migukod siya kang Elias, ug miingon, "Pahalukaon na ako sa akong amahan ug sa akong inahan, ug unya musunod ako kanimo." Ug si Elias miingon kang Eliseo, "Lakaw, kay wala ko ikaw did-i." Ug mibalik siya, ug gikuha niya ang mga baka ug giihaw kini. Ug giluto niya kini, ug mo'y iyang gisugnod ang mga yugo, ug iyang gipakaon sa katawhan. Unya, misunod siya kang Elias, ingon nga iyang katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kagabion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung nanaa siya sa akong tuo, wala ako'y kasing-kasing, nalipay ug ang akong kalag nagsadya. Kaya ko sab nga lawas, nagapabilin diha sa pagsalin. Kaili nimo biyan ang akong kalag dito sa kahilad man. Nitugot mo ang imong butang, alagad madunong.
diha sa imong tuong kamot hangtod sa Namatay si Jesus aron paghimo ka natong gawasnon. Gawasnon gikan sa atong mga sala, kahakog, ug sa tanan nga nakabahin-bahin kanato. Ang iyang espiritu sa kagawasan, mahimong buhi dinhi kanato kung kita mahigugma ug moalagad. Ang ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. May kagawasan kita, tungod kay gihatagan man kitag kagawasan ni Kristo. Busa, pabilin kamo, nga dili ulipon, ug ayaw kamo paulipon pag-usab. Apan kamo mga igsuon, gitawag aron makagabaton og kagawasan. Apan ayaw himua ang inyong kagawasan nga pasangil, aron maghari kaninyo ang lawas nung pangandoy. Hinunua, pag-alargaray kamo, uban ang gugma. Kayang tibuok balaod, na tingob sa usalamang kasugo. Higugmaa ang imong isig katawo, sama sa imong kaugalingon. Apan kun kamo magpinahitay, ug magtinukbangay, sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot pagkalaglag. Kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi. Ug ayaw patumani ang mga pangandoy sa tawhanong kinaiya. Kay ang mga tinguha sa tawhanong kinaiya, supak sa mga tinguha sa espiritu. Ug ang mga tinguha sa espiritu, supak sa tawhanong kinaiya. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang espiritu maoy nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog sa pagtulog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mokayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya sa mga sinugo nga nag-una kaniya. Og nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya, kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan,
miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga magulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi og gibadlong sila, ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. Si Jesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao. Og miingon ang tao, Sir, muli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw og iwali ang gingharian sa Dios. May laing tao usab miingon, Musunod ako kanimo, Sir, apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya, Kinsa gani kadto musugod pagdaro ug unya magpunay lingi, dili angay sa gingharian sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Diya sa unang pagbasa, gikan sa sulat sa mga hari atong nadungog nga ang Ginoo mimando kang propeta Elias sa pagdihog kang Eliseo. O nga, samtang si Eliseo nagdaro sa uma, miagi og miabot si propeta Elias og unya iyang gihatag ang iyang kopo. Kopo nagsimbolo sa usa ka misyon sa propeta. Og unya mingon si Eliseo, muhalok usa ako sa akong mga ginikanan. Sa tuwa dinhi dili halok kun dili muamin, no? Mangayog blessing sa akong ginikanan. O gitugutan siya ni propeta Elias. Ug unya mibalik siya ug iyang giihaw ang iyang 12 ka mga baka. Iyang giihaw unya gisugnod og apil kadtong mga yugo, no? Mga baka o mga yugo. Bahandi, katigayunan, panginabuhian sa mag-uuma sama ni propeta Eliseo. Sa mong pagbasa, si propeta Eliseo mitudlo kanato nga siya puno sa pagsalig diha sa Dios. Si Santa Teresa of Avila niingon nga, only God is enough. No? Ang Ginoo, igo na. No? Wala na'y magmakulang kanako. Pagsalig sa Dios sa kinabuhi. Diya sa Ebanghelyo atong nadungog, na samtang naglakaw si Jesus gikan sa Maria padulong sa Jerusalem, dunay tao nga miingon kaniya, Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. Pan si Jesus miingon, ang mga milo may taguanan, ang mga langga may salag, apan walay kaigdaan o kapahulayan ang anak sa tao. Walay lugar kung diin o kapahulay, makarelax-relax kung musunod ka kang Kristo. Kung musunod ita kang Kristo, dili magpasabot nga mayahay ta, no? Kung magpari ka, nakay aircon na kwarto, nakay driver, nakay aircon na sakyanan, kung dili magantos ka, aron ka masantos, matod pa. Okay. O unya, may miingon na sab, laing tao, Sir, muulion na ako aron paglubong sa akong amahan. Paglubong sa akong amahan. Sa mga Hudiyo, ang paglubong sa amahan o sa inahan o sa parente nga namatay, usa ka mahinungdanon o importante kaayo nga buhaton sa anak.
o sa katimaan sa dakong pagtahod sa ginikanan. Pan si Jesus miingon, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Kung gusto dahi ta nga mosunod kang Jesus, kinahanglan andam kita mobiya bisan pa niadtong mga tradisyon nato sa pamilya, relasyon nato sa pamilya. Unya na sa laing tao miingon, mosunod ako kanimo sir, apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay. Mananghid sa ako, no? Unya si Jesus miingon kaniya, kinsa gani kadtong mosugod pagdaro unya magpunay lingi dili angay sa gingharian sa Dios. No? Alang sa mga Hudiyo ang pamilya usa-usab ka labing importante nga butang sa kinabuhi sa tao. Gani kung usa ka miyembro sa pamilya mulayas, no, o mupalayo sa pamilya alang sa usa ka pamilya, usa ka dakong skandalo, usa ka dakong ulaw. Unya si Jesus mitudlo ba kanato nga atong baliwalaon gani atong pamilya, no? I don't care, no? Basta kay mosunod jud ko nimo, Lord, no? Dili man tingali kana mo'y rason, no? Si Jesus miingon gani sa ebanghelyo, sa laing pagbasa sa ebanghelyo atong nadungog nga si Jesus miingon, kinsa kadtong nahigugma sa iyang amahan o inahan labaw kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Apan kadtong alang kanila ang Dios mo ay pinakaimportante sa tanan, nga wala ako'y mahimo kung wala ang Dios, then angayan og takos nga mosangyaw sa maayong balita sa Dios. Sa mga Italyano naa sila'y panultihon nga nag-ingon, ang mga pamilya o parente kuno mura og sapatos nga guot. Kaya di ba kanang sapatos nga guot mo sakit man imong tiil. Unya wala pa swerte usahay, mapalutan pag yun, no? So inana daw ang para sila, no, nasa panultihon, ang pamilya o parente kuno sama sa sapatos nga guot. Okay. Sunod kanako ingon si Jesus. Kung ikaw pare, ikaw madre, ikaw brother, no? Si Jesus miingon kanato karong Domingguha, sunod kanako nga mianhi aron pag-alagad dili aron alagaran. Nga mianhi paghigugma dili aron higugmaon. Sunod kanako kung ikaw bana o asawa, sa paghigugma sa usag-usa. Iya sa kaminihon kamo mi saad atubangan sa Dios atubangan sa tao nga maghigugmaay sa usag-usa. Wa nay lain pa. Sunod kanako, sama nga ako nahigugma sa simbahan, ikaw sa bana may gugma sa imong asawa. Sunod kanako, ikaw batanon, lalaki o babae, nga nakadungog sa tawag, nga magpari, o magmadre, o magbrother, pinaagi tingali sa damgo, o diha mismo sa imong kasing-kasing nga naingon. Or pinaagi sa mga tao nga nagtawag ni aghat kanimo pagpari, angayan kay ka, pagbrother, pagmadre. Then tubagan na karon. Kaya basin ugma ulahi na ang tanan. Hinaot ponta. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat sa kaliyan sa Amahan.
Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kalawasan. Ikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga malawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato nilansang siya sa krus, subo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay o gilubong. Sa ikatlong adlaw nabanhaw siya, aron pagtuman kasulatan. Nisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Balik siya nga mayamayaon aron pahukom sa mga buhi ug sa mga namatay. Sa iyang hinarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaluan sa mga sada. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga namatay. Sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Mga igsoon diha ni Kristo, gitawag kita nga mahimong gawasnon. Magampo kita sa atong Amahan sa langit, nga magpadayon kita pagtubo diha sa kagawasan. Ug miingon kita, Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Nga ang atong simbahan dili unta mabilanggo sa sistema sa gahom ug bahandi, kundili mahimong mapaubsanon ug maalagarong simbahan nga gawasnon alang sa Dios ug sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Nga ang mga pangulo sa mga kanasuran maningkamot sa pagpatunhay sa matuod nga kagawasan ug kalinaw, aron ang mga lungsuranon magpuyo nga malinawon ug puno sa kasiguruhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Nga niining tuig sa Eukaristiya ug pamilya, ang mga ginikanan mag-agak sa ilang mga anak ngadto sa pagtubo isip nga matuod nga mga Kristiyano. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Nga sundo nato ang mga lakang ni Kristo, sinalikway ang garbo ug kahako, aron mahiusa kita diha kaniya, isip katilingbang mahigugmaon ug maalagaron. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Nga ang mga masakiton muhalad sa ilang mga gibati ngadto kang Kristo, aron mamahimong tuburan sa grasya, alang sa pagpalambo sa mga batan-on nga naningkamot nga mahimong alagad sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Nga ang mga matuohong nangamatay makaambit na unta sa hingpit nga kahiusahan ug himaya sa Santissima Trinidad. Ilabi na ang mga benefactors, cooperators ug tumatabang sa media apostolate. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Ginoong Dios, himoa kaming tinuod nga gawasnon aron mapadayon namo ang pagtuman sa imong plano alang sa hustisya, kalinaw ug kagawasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nagpaka
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gugma sa imong grasya, sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa, magtabang ang tanamo sa pag-alagad kanimo nga makanunayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo imong hinigugmang anak, siya mao ang pulong. Pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tawo gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupas siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon. Sa pagpadayag sa pagkabanhaw, sa ingon gituman niya ang imong pagbuot. Ug pinaagi o gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo labanan, si Kristo bumalik Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi o galis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Romulo among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lungog og himaya hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan, nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadong kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo
among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gaumog ang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia og pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang santos nga misa, panglakaw kamo ug dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.